Sirach 38. Pasidunggi ang mga mananambal sa angay kanila kay ang Ginoo mo ay naghatag kanila sa ilang bulahaton. Ang ilang kahibalo nagikan sa labing halangdon ug ang mga hari nagganti kanila tungod niini. Ang ilang kahibalo naghatag kanila og usa ka katungdanan nga importante ug ang gamahanan nga mga tawo nagtamod kanila. Ang Ginoo maoy nagbuhat sa mga tambal gikan sa yuta ug ang usa ka tawo nga but-an dili mag-ukon-ukon sa paggamit niini. Dili ba kaniadto ang pait nga tubig na himong mainom pinagi sa usa ka kahoy aron ang gahom sa Ginoo mahibaluan? Naghatag siya sa kahibalo may tungod sa panambal ngadto sa mga tawo aron daygon nato siya tungod sa mga katingalahan nga iyang gihimo. Ang tigbuhat og tambal nagsagol niining mga tambal ug ang mananambal mogamit niini aron pag-ayos sa mga sakit ug paghatag og kahupayan sa giantos sa mga tawo. Walay hunong ang pagpamuhat sa Ginoo nga maoy naghatag sa maayong panglawas sa katawhan sa kalibutan. Anak, kung masakit ikaw, ayaw kini pasagdi. Pagampo sa Ginoo ug ayuhon kaniya, ikumpisal ang tanan nimong mga sala ug hugta ang imong nauna nga magkinabuhi ka nga matarong. Paghalad og insenso ug harina nga labing maayo ug bubui ug lana ang imong halad. Ihalad ang tanan kutob sa imong maabot. Unya tawga ang mananambal kay ang Ginoo maoy nagbuhat kaniya ug ayaw siya pabiyaa sa imong kiliran kay nagkinahanglan man ikaw kaniya. Adunay panahon nga kinahanglang musalig ka sa iyang kahibalo. Ang pag-ampo sa usa ka mananambal mao nga ang Ginoo maghimo kaniya nga makaayo sa sakit sa iyang gitambalan o nga makaayo siya kanila mahitungod sa tawo nga magpakasala batok sa iyang magbubuhat siya angay nga masakit. Anak, kun adunay matay angay ka nga magbangutan, hilak o dangoy-ngoy aron pagpakita unsa kasakit ang imong gibati tungod sa iyang kamatayon. Pasidunggi ang iyang patay nga lawas ug tambong sa lubong. Hilak ug maayo ug sa dakong pagbati tumana ang igong gidugayon sa pagbangutan alang sa namatay. Pagbangutan sulod sa usa o duha ka adlaw aron walay ikasulti ang mga tawo apan ayaw pagpalabi o pagpahiuyon sa kamatayon. Ang kaguol makadaot sa imong panglawas o makadala pagani kanimo ngadto sa imong kaugalingong kamatayon. Ang kaguol magpadayon human sa kamatayon sa usa ka hinigugma apan dili maayo nga magpadala ikaw niini ngadto sa pagkakabus. Ayaw pagbalabig kaguol, isalikway kini, hinumdumi nga kitang tanan mga matay gayud. Walay paagi sa pagbalik sa usa ka tawo nga patay, ang tanan mong kaguol dili magpulos kaniya o makadaot kanimo. Ayaw kini hikalimti. Mamatay ikaw ingon nga siyam namatay. Karon iyahang panahon ugma imuha. Kung ang mga patay ilubong na hinumua nga magkahanaw ang ilang handumanan. Human sila mobiya pagbaton o kaisog. Ang usa ka eskolar kinahanglan magbaton og panahon sa pagtuon kung gusto siya nga magmaalamon. Kinahanglan kuhaan siya sa uban nga mga bulhaton. Unsaon man sa usa ka mag-uuma pagbaton og kaalam
Kung ang iyarang tinguha mao ang pagpadaro sa baka o paghimo nga sila mobira sa daro, o kung ang tanan nga iyang nahibaluan mao lamang ang paghisgot mahitungod sa mga hayop sa uma. Maningkamot siya sa paghimog tulid nga mga tudling o magtrabaho siya hangtod sa halalom nga gabii aron paglawog sa mga hayop. Mauusab ang mahitungod sa mga mamumuhat sa arte o sa trabahador nga magtrabaho adlaw o gabii sa pagsilsil sa mahalon nga mga bato. Magtrabaho sila og maayo aron mahimo ang bag-ong mga dibuho. Magbudlay sila pag-ayo aron mahimo ang usa ka estatwa nga sama kadako sa tao o magtrabaho hangtod sa lalom nga gabii aron mahuman ang buhat. Mauusab ang mahitungod sa panday sa puthaw diha sa iyang salsalan. Maglaraw siya unsay iyang buhaton gikan sa usa ka piraso nga puthaw. Ang kainit sa kalayo makapaso sa iyang panit diha sa iyang pagpatulo sa singot diha sa pagbahan. Ang tinagingting sa maso makabungol kaniya diha sa iyang pagbantay pag-ayo sa butang nga iyang gihimo nga mahitsura. Naningkamot siya pag-ayo paghuman sa iyang buhat o magtrabaho siya hangtod sa lalom nga gabii aron mahingpit kini. Mauusab ang magkukulon. Maglingkod siya sa iyang ligid o magtuyok niini pinaagi sa iyang tiil. Ang iyang nahuna gitingob niya kanunay sa iyang buhat o importante kaniya pila ang iyang mahimo. Pahumukon niya ang lapok pinaagi sa iyang tiil. Pinaagi sa iyang tiil o pormahon kini ginamit ang iyang mga kamot. Unya, maningkamot siya sa pagpasinaw niini o magtrabaho siya hangtod sa lalong nga gabii aron malimpyo ang iyang pagbahanan. Kining mga tawhana, mga batid nga mogamit sa ilang mga kamot, ang tagsa-tagsa kanila batid sa ilang kaugalingong buhat. Kung wala kining mga tawhana, dili mahimo ang mga syudad o dili mupuyo o mobisita ang mga tao niining mga lugara. Apan kining mga tawhana dili pinangngita aron mag-alaga diha sa mga konsehong publiko ug wala gayoy makakabot og mga katungdanan nga importante kaayo. Wala sila mag-alagad sa maghuhukom o dili sila makasabot sa mga butang mahitungod sa balaod. Wala sila edukasyon o wala sila ilha tungod sa ilang kaalam. Wala gayoy makadungog kanila nga magbuhat og mga panultihon. Apan ang mga buhat nga ilang gihimo maoy nakapalig-on niining kalibutana. Sa pagtuman nila sa ilang mga buhat, sama sila sa naghalad o pag-ampo.